Nani nakasakay na imo ha? Nani nakasakay na imo ha? Daghan na pong galinya. If ever ako yung kabayo nimo, okay ra? Okay ra kayo. Okay ra? Wala bitaw masako or. If ever ako yung kabayo nimo, okay ra? Okay kayo. Kay Single bitaw ko, wa bitay masuko. Okay ra mo kabayo kanyong duha. Okay ra. Okay ra? Sa puli-pulihan pa. Hi, miss. Hi. Nag-standby ra mo diri? Oh, na mi gipaabot. Ah, na may gihuwat? Ah, ganin na ra mo diri? Bago lang. Ah, bago lang, bago lang. Ah, okay ra interviewon ta mo, okay ra ninyo? Ano ka nasisira, ulo? Okay ra. Sure, okay ra? Okay ra. Basig gadali mo, wala ra? Wala ra. Ah, wala ra. Pero okay Wala ra, pa. okay ra. Wala pa man sad naabot sad. Wa pa sad maabot. Ah, nganang pero okay ra man ka ha? Okay ra man ka. Okay ra. Okay ra? Okay ra, day? Okay ra. Ah, kasi pangalan to, day? Cyril. Cyril? Wow, kanindot og ngalan. Ikaw, kasi pangalan mo? Irish. Irish? Wow, nganindot mo yung mga pangalan lagi, no? Ah, kanang taga-asa mo? Pating Bato. Puting Bato. Ikaw? Sambagsangi. Ah, Sambagsangi. Ah, kanang mga daga pa mo? Ikaw? Huwag mong subukan. Single pa. Ala, single! Ikaw, ikaw. Daga pa. Ala, daga pa. Kana may eksakto. Ah, manang ready na mo? Ready kayo. Ala, ready na gid sila. Ah, sure. Sure, good. Sure? Yes. Yes, kana. Ah, mo na akong tanang. Kung motor ng imuha, unsa nga klase nga motor? Honda. Ha? Honda. Honda, ala, mahalon. Ngano man, ngano? Ngano mang Honda man, be? Ngano man? Para dali makumot. Dali ka na magkumot. Kusog sad mo dagan, no? Kusog sad mo dagan. Kusog sad mo dagan. Ikaw, kung motor na imo, unsa nga klase nga motor? Honda Mio. Lo, Honda Mio, kusog sad diya kumot-kumot. Para diretso. Ala! Para diretso, no? Oh. Ah, nani nakasakay na imo, ha? Wala pa. Ha? Wala pa. Sure. Sure. Wala pa gyud? Wala pa. Yeah. Sure gyud. Sure. Sure. Sure if ay, ikaw, ikaw. Nani nakasakay nimo, ha? Daghan na pong galinya. Agad! Daghana na pa'y galinya. Na, daghang galinya ha. Daghang galinya. Sa to pa, if wa pa man ka nakasakay si mo, ha? Wala pa. If ever ko mo kabayo nimo, okay ra? Huwag mong subukan. Okay ra kayo. Okay ra? Wala bitaw masako. Wala na sure? Sure. If ever ako mo kabayo nimo, okay ra? Ano ka nasisira, ulo? Okay kayo. Kay Single bitaw ko, wa bitay masuko. Sure na masig atik-atik mo. Wa masig dai mo suko ninyo. Sure lagi. Ha? Sure. Sure, wala yan. Sure? Eh, basig single mo ka mo boro. Oh. Pero okay ra mo kabayo kanyong duha. Okay ra. Okay ra? Sa puli-pulihan pa. Grabe iya. Ya. Unya man. Nya, usa man, asa man tani ron? Ato dito ah. Asa? Dito. Na dito? Oh. Nya. Na, tara. Asa man? Na? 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 Tara ka? Sure ka na? Gi. Ante ka? Oh. Na.